Una igsoon kinahanglan atong ilhon gyud ang matuod nga ngalan sa atong manluluwas. Wala na kay nato mahinumdumi ang atong amahan nga langit nun nga takos nga modawat sa atong mga pagpasalamat. Nagsimba bata, nagdawat bata sa ngalan sa tinuod nga manluluwas nga mao nang Yeshua. Ang matuod ko nga mga magsisimba, magasimba sa mahan. Diya sa Espiritu. Sigun pas walang setan isang yaw apaing balita. Pero Hallelujah, dalaygon ang ato langit ng amahan, ning kagabion mga kaigalaan ng maigsonan. Sama ko sa pa ako mong gihangyo sa pagpaminaw sa mga pulong sa ato langit ng amahan nga pagadadon sa ato ang una nga mohatag sa iyang mensahe nga gikan gayud sa balaang kasulatan mga kaigalaan ng maigsonan. Unya ako day pahinomdom, aduna tay mga igsonan nga nang hatag diha mga basahon ayaw lumukadlok og dawat kay kana ma-double check ninyo kung sa among gisulti dire naa diha sa mga basahon nga mong gipanghatag. So salamat sa inyong pagpaminaw. Ako mong ihatag sa una nga mohatag og mensahe sa pulong sa atong langit ng amahan nga gikan gayud sa balaang kasulatan. Hallelujah. Hallelujah, mayong gabi natong tanan mga igsoon o mga kaigalaan. Nagpasalamat ko nga natagos-agosan ninyo mga igsoon na yung gitagaan sa labong magagaho kung mayong panlawas. Gitagaan o kusog para mabuhi tayo ng kalimutan na karon. So matagos-agosan nato mga igsoon, wala ta masayod. Kanos sa kutob ang atong kinabuhi ining kalibutan na. Ang atong kinabuhi mga igsoon ining kalibutan na sa pagkatinuod lang sama ra ta mga igsoon sa gapon. Lumalabay lang ta mga igsoon. So ining kalibutan na mga igsoon, busy kay ta. Daghang tag trabaho, matag-usag-usa nato mga igsoon, na busy ta pag-ayo sa mga butang ining kalibutan na. Wala na gay nato mahinumdumi ang atong amahan nga langit nun nga takos nga modawat sa atong mga pagpasalamat sa matag adlaw tungod sa kabisi nato sa atong mga trabaho sa matag adlaw. So ang mensahe sa mayong balita matud man ni Apostol Pablo diha sa iyang sulat ngadto sa mga taga Roma kapitulo 1 bersikulo 16, dili ko ikaulaw ang pagsangyaw sa mensahe sa mayong balita kay kini mo ang kaluwasan alang sa tanan nga motuo. So ang mayong balita mga igsoon nga gisangyaw nagsugod kini mga igsoon dito sa nasod sa Israel. Ang atong manluluwas sa mga igsoon nga mianhi nagtubos nato mo'y nagsangyaw mensahe nga sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan o mahitungod sa gingharian sa langit mga igsoon. O kining mensahe sa maayong balita dili ni negosyo mga igsoon or makasapik ta. Isgutan diha sa mensahe niya mga igsoon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 17 nga matud pa niya pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa labong magagahom hadol na. Kanos amo abot ang gingharian sa labong magagahom mga igsoon? Sa diha moabot ang adlaw sa paghukom mga igsoon. Ay sumala sa Hebrewano 9 bersikulo 27 ug 28 ang matag-usag-usa kanato mga matay sa makausa og human niya na hukman ta sa atong amahan nga langit nun sumala sa atong binuhatan. So dinhi sa kalibutan mga igsoon tagaan nato higayon ang atong kalag pagpamalandong mga igsoon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ang pag-ila sa atong amahan nga langit nun mga igsoon importante gyud kaayo. Dinhi sa kalibutan gi-priority nato ang mga bahandi nga lumalabay lang mga igsoon. Mulabay ra ang bahandi ining kalibutan na gihaguan nato pag-ayo ang atong trabaho. Mga bahandi ining kalibutan na atong gipanigamutan nga maangko nato apan sa kawalahi ay mga igsoon biyaan rin nato tanan. Dinis kalibutan mga igsoon naghago ta pag-ayo, nagpatulo tag singot, nagpudlay ta pag-ayo. Apan sa pagkatinuod mga igsoon sa kaulahian ining tanan nato paghago, biyaan ra nato ang tanan. So ang balaang kasulatan maulay nagtug-an mga igsoon sa panahon sa Book of Genesis sa dihang gibuhat sa amahan nga langit nun ang langit ug ang yuta ug si Adan ug si Iba. Sa dihang nakasala si Adan ug si Iba mga igsoon gitagaag kilutuban ang ilang kinabuhi. Busa ningon si Abayawe nga ang tao dili na pwede nga mabuhi sa walay katapusan tungod kay nakasala man siya. Busa kay sa abog ko ikaw gikuha, sa abog ka usab pauli. So walay laing libro sa kalibutan mga igsoon nga nagtug-an nga ang tao adunay gigikanan ug ang tao adunay padulungan nga mao ning kamatayon gumikan sa kasalanan. Muna nga ang atong mahal nga manluluwas nga dito sa nasod sa Israel nga nagpakatawo dito sa Bethlehem
namatay dito sa Jerusalem mga igsuon, nagpalansang sa kahoy sa Kalbaryo, nagsangyaw siya kaluwasan mga igsuon. Nga kinahanglan maghinulsulta sa atong mga sala kay hapit na ang adlaw sa paghukom. Maabot yun ang takna sa paghukom nga himuon sa amahan nga langit nun nga iyang ipakanaog sa tibuok kalibutan. Ang malaang kasulatan nagtug-an ana mga igsuon. Ato nang makita diha sa Juan kapitulo 5 bersikulo 27, 28, 29. Ayaw ka mo kahibulong kay moabot ko niya ang takna nga ang tanang mga patay nga anaa sa lubnganan makadungog sa akong tingog. Ug mamanon silang tanan sa ilang mga lubnganan. Kadtong mga maayog binuhatan mabanhaw ngadtos kinabuhing dayon. Apan kadtong mga dautan mabanhaw nga hinukman sa silot. So mga igsuon, ang kaluwasan gitanyag sa atong amahan nga langit nun sumala diha sa Juan 3:16 kay gihigugma niya ang tibuok kalibutan, gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag hinuon may kinabuhing walay katapusan. Nga naman mga igsuon tungod kay ang atong mahal nga manluluwas katong natawo dito sa Bethlehem mga igsuon nga sa Hebreo ang iyang ngalan gingalan og Yeshua Hamashiach. Mao ni ang iyang ngalan mga igsuon Yeshua. I-translate ni mga igsuon sa Greek o sa Latin nga Isos, pag-abot sa English version giilisan og Jesus, pag-abot sa Bisaya na himong Jesus. Pero sa Hebreo mga igsoon ang ngalan sa atong maluluwas Yeshua na siya. Mao na ang gasa mga igsoon nga gihisgotan diha sa Juan 3:16 kay gihigugma sa amahan nga langit nun ang kalibutan, gipadala niya iyang bugtong anak usa ka gasa mga igsoon nga walay bayad nga nihatag sa iyang sakripisyo mga igsoon ug niula sa iyang dugo dito sa kahoy sa Kalbaryo aron sa pagtubos kanimo o kanako. O karon mga igsoon atoa siya sa gingharian sa langit naglingkod sa tuong kamot sa atong langit nung amahan. O misaad siya nga mobalik aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Busa kinahanglan nga ang atong kaugalingon mangandam ta alang sa atong kaluwasan sa maabot nga paghukom. Kay ang tanan natong mga binuhatan ining kalibutan na mo pauli gyud sa adlaw sa paghukom busa niingon ang atong mahal nga manluluwas sa una sa pagwali niya sa maayong balita dito sa nasod sa Israel. Hinulsuli ang inyong mga sala. Ano man ko kundi nato mahinulsulan ang atong mga sala mga igsuon ining kalibutan na. Duharay padulungan sa tao mga igsuon, langit rag impierno. Ato pa sa balaang kasulatan mga igsuon, kung dili ta maluwas mga igsuon adto kita sa impierno padung. Apan kung kita maluwas mga igsuon padung kita sa kinabuhing walay katapusan. So, naa siya sambingay mga igsuon diha sa sulat di San Lucas. Mahitungod sa usa ka taong dato ug mahitungod kang Lazaro. Ako lang ning i-share ninyo mga igsuon, i-summarize na lang nako mga igsuon aron madali ta. Ang usa ka taong dato mga igsuon adunahan kayo siya daghan kay siya bahandi. Nagpuyo siya sa kaharuhay mga igsuon samtang si Lazaro mga igsuon usa ka makililimos mga igsuon moadto taon sa balay sa taong dato ug mupasok sa ilawom siyang lamisa aron pagkaon bisan na lang sa mga mumho nga mga hulog mga igsuon sa lamisa sa taong dato. Sa diha nga namatay mga igsuon ang taong dato ug si katong kabus nga tawo nga ginganlag Lazaro. Nagbali ang ilang sitwasyon sa kinabuhi. Ang taong dato mga igsuon nagantos dito sa linaw nga kalayo nga nagpangagot ang iyang ngipon ug gibati niya ang hilabihang kainit samtang nalantaw niya dito sa gingharian sa langit si Lazaro nga naglingkod sa kiliran ni Abraham. Niingon ang taong dato mga igsuon nga nagantos dito sa silot. Amahan nga Abraham kumahimo sugua in taon si Lazaro aron moaris siya diri ug iyang ituslo ang iyang tudlo sa tubig ug ipatulo sa akong dila kay nagantos ko sa kainit ining siga. Ug niingon si Abraham, anak dili na kana mahitabo. Kay kaniadto sa didto pagka sa kalibutan napahimuslan na nimo ang tanang kalipay. Ug kini si Lazaro pulos lang kagul-anan ang iyang pagpuyo didto. Apan karon anak si Lazaro ari na sa dapit nga malipayon ug ikaw ana-ano usab diha. Niingon ang taong nato, kung mao kana amahan paadtua in taon si Lazaro sa kalibutan aron sultian ang lima ko kang mga igsuon nga maghinulsol sila aron dili sila mosangpong niining akong nahimutangan. Niingon dayon si Abraham, anak, bisag mabanhaw pa si Lazaro kung dili sila maminaw sa gisulti sa mga propeta nga tuwa didto dili gihapon sila maluwas. So mga igsuon, ako lang ni pahinumdum sa matag usa-usa nato nga kinahanglan di ay nag-awhag ang atong amahan nga langit nun
dinhis kalibutan hinumduman gid nato siya. Ang kalibutan mga igsoon gibuhat sa amahan nga langit nun alang nato usa ka balay nga atong Pinoy-anan. So dinhi sa kalibutan atong susihon unsay kabubuton sa atong amahan nga langit nun nato. Ang kabubuton sa amahan nga langit nun nato magkinabuhi ta sa simple lang nga kinabuhi o magkinabuhi matarong mga igsoon. Nga atong paharion ng paghinigugmaay sa atong kasing-kasing mga igsoon. Aron dili ta matumpawak mga igsoon ni atong silot nga walay katapusan mga igsoon. Una mga igsoon o kahigalaan, among gipaila diha kaninyo ang pangalan sa atong mahal nga maluluwas sa nasod sa Israel mao ni si Yeshua. Uni ang ngalan sa atong amahan nga langit nung nasulat sa Hebreo Bible mao ni mga igsoon ang upat ka litra nga gisulat sa pinulungan nga Hebreo nga gilitok og Yahweh. Mao ni ang makagagahom sa Israel mga igsoon. Muna ang Israel mga igsoon sa tanang mga nasod sa kalibutan gikahadlokan mga igsoon. Unsa kagamahanan ang mao mga nasod ngano man giproteksyonan sila sa ilang makagagahom nga si Yahweh o sa ilang manluluwas nga si Yeshua. Muna mga igsoon o kahigalaan nga karon among gipaila ninyo o gisangyaw na mo diha kaninyo ang mensahe nga itungod dinhi mo ang pangalan aron makabaton sa pagtuo o ang inyong kaugalingon inyo sang mausisa ang inyong mga tagsa-tagsa ka mga pagpanlantaw sa kinabuhi. Tagaan ninyo o dapit o luna ang atong amahan nga langit nun sa inyong tagsa-tagsa ka kasing-kasing aron makadangat ang tanan ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Niingon si Yeshua pagsulti, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Elohim ug ang pagkamatarong. Kay kining tanang mga butang nga inyong gikinahanglan igadugang ra diha kaninyo. Kay unsa man kunay kapuslanan kung maangko nato ang tibuok kalibutan apan mawad-an ta sa atong kinabuhi wala kay kapuslanan mga igsoon. Muna mga igsoon nga ang misahe sa maayong balita sikpit dili siya luag jutay lang ang nakasulod kay ang dalan sa kinabuhing dayon mga igsoon sigpit ngano man tungod kay ang tao ining kalibutan na huyang daling madalinas daling magkasala mula nga tungod sa kasalanan mga igsoon ang tao nahilayo sa presensya sa atong amahan nga langit nun. Apan nag-ingon diha sa libro ni Joel nga pangitaan ninyo ang atong amahan nga langit nun samtang hikablagan pa siya. Sampitan ninyo ang iyang ngalan. Panuol kamo kanako matud pa niya sa Isaiah 1:18 bisag unsa pa nakapula ang inyong mga sala. Bisag unsa pa kaitom ang inyong mga sala papution ko kini. So ang amahan nga langit nun nagtawag nato mga igsoon ug nagpakita sa tanan niyang kaayo sa matag adlaw. Ang atong amahan nga langit nun nga si Yahweh Elohim ang makagagahom ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Mo'y nagbuhat ining langit ug yuta. Nagpakita sa iyang kaayo sa matag adlaw nato. Kining gininhawa nga iyang gihatag nato mga igsoon walay bayad mga igsoon. Pero moadto kag ospital mga igsoon, pila ang tangke sa oxygen mga igsoon. Pero tibuok kalibutan gipuno niya hangin mga igsoon. Wala pa bayri nimo mga igsoon. Mapuyo kag balay nga abangan mahal kay abang mga igsoon pero kining kalibutan wa ta nagbayad mga igsoon iya gipapuyo nato. Pero hinumdumi gyud sa paghigugma sa atong amahan nga langit nun. Nga kining atong kalibutan mga igsoon naglupad sa usa ka dakong wanang sa tibuok universo nga sa panon sa mga planeta ug mga bituon daw abog ra ning kalibutan nga atong gipuyaan mga igsoon. Pero sa pagbuhat niya sa tao diha sa Book of Genesis matud pa niya, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway aron sila magdumala sa mga mananap sa yuta ug sa kadagatan ug sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam nga naglupad sa kahanginan. Sila mo'y himuot ig dumala. Apan subok nga palandungon mga igsoon. Kaya ang atong gipakita nga binuhatan sa atong amahan nga langit nun makapasubo ug makapaguol. Ngano man imbis unta dumalahaw nato ang kalibutan sa maayong pagdumala nga gipiyal sa atong amahan nga langit nun giguba na nato. Kung sa mga itong pagguba, gipabuldos sa itong mga bukid. Ang mga dagat nga maayong kinaiyahan, gipatabunan na itong mga igsoon. Ang amahan nga langit na subo, ang mga dagat atong gipaghiluan, no? Magyabutag mga chemicals na ito sa dagat. Busa, imbis unta nga ipadumala sa amahan nga langit nun ang kalibutan, ato na hinuong gidaot. Ang balay nga gipapuy-an sa amahan nga langit nato nga usa ka nindot daw paraiso gidaot na hinuon nato busa sumala sa Genesis chapter 5 nasuko ang amahan nga langit nun pagtan-aw niya sa mga tawo nga daotan na lang ilang mga panghuna ug ang ilang mga panlantaw
So mga igsuon, ang amahan nga langit mo nagtawag sa matag usa nato aron makapuyo ta sa kinabuhing walay katapusan. Walay katapusan kinabuhi kanindot ana mga igsuon. Dire perti natong hago sa kalibutan, no? Grabe na tong paghudlay mga igsuon, mag-overtime pagaytag trabaho mga igsuon, aron mo income ta. Perti natong hagoa pero human sa tanan tong paghago biyaan na rin natong tanan. Bisag unsa nimo kamahal imong pamilya, imong asawa, imong mga anak, imong balay, imong yuta. Tanang gabtangan nimo bisag unsa pa na nimo kamahal. Biyaan gyud na nimo tanan. So unsa may dili mawala sa imo sa akong kinabuhi pagtuo. Inig-abot niya itong adlaw sa paghukom, tindog ta sa atubangan sa atong amahan nga langit nun. O, mga tubang taniya. Kung dito ipasundayag ang tanan natong mga binuhatan in kalibutan kung wala nato mahinusulan ang atong mga sala o wala nato surindir niya. Wala nato matugyan ang atong kaugalingon nato niya o sa may dangatan nato. Adto ta sa silot nga walay katapusan. So mga igsoon, isang yaw namo ang mayong balita. Walay bayad. Wala may maingon nga kanang kuyog mo diri sa among grupo, ang amo lang nga mahibaw lang mo unsay mensahe sa mayong balita diha sa balaang kasulatan. Og salamat kay sa inyong pagpaminaw og ako ihatag sa sunod nga gusulti. Hallelujah. Hallelujah. Mayong gabi sa tanan na dinhi sa Barangay Buaya, especially na dinhi sa market no. Sa makausa amo nga ipadangat kining amo ang mga mensahe, mga higala igsoon, wala may gitumong, wala may gitingo nga masakitan na matagusa kundi igo lang may nga nagpalanog sa mayong balita. Nya nakita ninyo sa amo ang tarpulin, kami di ay ang pundok na Congregation of Yahweh and Yeshua. Sumala sa saysay sa una na to nga speaker nga bahin po ni sa ngalan. No? Nga ang ngalan nga tinuuray yun nga ngalan nga nagikan yun sa Israel. Inyo makita diha kanang murag gisulat nga mao na siya Hebrew hanon nga pagsulat, Hebrew letters. So kung ito nang basahon, Yahweh o Yeshua. Kinsa ni si Yahweh, mao ni siya ang atuang langit ng amahan. Kani si Yeshua, mao ni ang atuang manluluwas or anak sa atong langit ng amahan. Hallelujah. So nining kagabion no, laginaot mi nga sa imong gamayng panahon igsoon higala ikaw maminaw sa amuang mga mensahe kay kini nga mugod nga tuyo karon igo lang pud mi nga dituman sa sugo sa atong langit ng amahan sumala diya sa Roma 1:16 nga kami wala maulaw pagsangyaw sa maayong balita, which is gikuha ra namo pud ang among mga isang yaw mga igsoon, mga higala diya sa balaang kasulatan. Sa dili pa magpainaday ko ako si Brother Alfredo Sibay, usa sa membro pod niini nga pundok ang Congregation of Yahweh and Yeshua. May gabi og adto na pud ta sa sunod nga mohatag sa iyahang mensahe. Akong gihangyo si Brother Jomar Ferrer nga mo hatag sa iyahang lungsay o tiunay nga mensahe gikan sa balaang kasulatan. Hallelujah. Mayong gabi pag-usap mga kaigsuonan diri sa Barangay Buaya. Kami nagpadayon sa pagmensahe sa matuod nga ngalan sa kaluwasan. So nadungog nato ang mga kaigsuonan, kahigalaan nga unsa gyud ka importante ang ngalan sa kaluwasan. Tungod kay kini ang magtultol kanato sa kinabuhing dayon. So kitang tanan mga kahigalaan o kaigsuonan nangandoy gyud kaluwasan. So mo nang daghan kayo mga sect of religion kay tanan nangita sa kaluwasan. Pero atong tanawon mga kaigsuonan o kahigalaan o atong sutaon o tinuod ba ang pagwali sa nagkalain-laing mga sect of religion kung saan yung tinuod nga gisulti sa kasulatan. Kitang tanan nagbasa gyud
wala ang kasulatan nga mao ng Biblia. So familiar kayo ta ng Biblia kay sealing book na of all times, no? Ang kasulatan. So atong sutaon mga kahigalaan o kaigsuunan, ug unsay tinuod nga gisulti diha sa kasulatan. So atong nadungog ganina nga ang ngalan dai sa kaluwasan nagsugod ngadto sa Jerusalem mga igsuon. Unya nganong adto man nagsugod mga igsuon? Anong unsa man yung importante nganong dito man kita mag-base, no? Anong dito man kita mag-base. So atong timan-an mga kahigalaan o kaigsuunan ang atong Biblia mga igsuon, ang original ana is Hebrew. So ang giadresa na ana mga kahigalaan o kaigsuunan mga Israelita o mga Hebrehanon o mga Hudiyo mga igsuon. So mo nang importante kaayo nga dito nagsugod kay sa ila di ay na ang kasulatan mga igsoon. So gibaro ra na, gi-translate antod sa nagkalain-lain nga translation. So atong sutaon mga kahigalaan o kaigsuunan, nganong importante kay nga mo-base na dito sa ilang pagsimba. So nagsimba sila sa ngalan nga tiunay nga mao na ang Yahweh. Ang ngalan sa tinuod nga makagagahom nga magbubuhat sa langit o sa yuta o kanang manluluwas nga nanoon sa kadaghanan nga Jesus mga igsuon o Jesus. So atong sutaon mga kahigalaan o kaigsuunan dito sa Hebrew mga igsuon gilito kana nga Yeshua. So Yeshua meaning si Yahweh ang kaluwasan. Kanang Shua mo na ang Hebrew word nga kaluwasan. So balik na mga kahigalaan nganong dito man ta mag-base mga igsoon. So atong basahon ang Roma. So Roma 3:1 o 2. So basahon na to mga kahigalaan kaigsuunan nganong unsa may bintaha sa mga Israelihanon or mga Hudiyo nganong adto magita mag-base nila sa tiunay nga ngalan sa kaluwasan nga ilang isimba. So atong basahon diri sa Roma 3:1 o sa 2. So nagaingon diri unya unsay nakabintaha sa mga Hudiyo ug unsay kapuslanan sa pagkatinuli maayo ini sa matag paagi. Una sa tanan isaligan ang mga Hudiyo og pinadayag gikan sa makagagahom. So unsa daw mga kahigalaan kay igsuonan sila ang gipiyalan or gisaligan na igsuon sa gipadayag sa Elohim. So ang ilaha ang ubinan di ay mga kahilgaan o igsuunan gikan pa ni Abraham hangtod sa ilang kaliwatan karon na ilaha ang ubinan. So atong mabasa diha nga bintaha nila mga igsuon kay sa ila ay na ang kasulatan, no? Sa ila na ang kasubuan. Muna nakabintaha sa mga Hudiyo mga igsuon unya niingon diri sa Roma 9:4 mga kahigalaan kay igsuonan sila mao ang mga Israelita aduna sila pagsagop ang himaya ang mga kasabutan ang gasa sa balaod ang pagsimba sa magagahom ug ang mga saan. So unsa daw mga kahigalaan kay igsuonan sa ilaha day ang kasabutan. So kubinan ang gasa sa balaod so kaning gitawag og kasuguan sa Hebrew Torah mga igsoon ang pagsimba. So mo natong atong isulti karon atong gipahayag ang ilahaday ang pagsimba. So una mga kahigalaan kay igsuonan nga sutao nato og kinsa day ilang isimba mga igsuon kay mukunik sa daetan nila mga igsuon. So ang atong napamatud-an mga igsuon nga ilad ay isimba mga igsuon mauna si Yahweh nga makagahom sa Israel. Kunya ang ngalan sa Bisaya mga igsuon mauna ang Yeshua. So muna importante maday mga igsuon nga mukonekta nila mga igsuon kay sa ilaha di ay tiunay nga pagsimba mga igsuon. So muna importante mga igsuon mo nakabintaha sa mga Israelita mga igsuon. So niingon diha sa Buhat 4:12 mga igsuon nga walay laing ngalan
So wala yun ay laing ngalan nga diin makabaton kita kaluwasan. So katong ngalan nga gisimba di ay sa mga katawhang Israel mga igsoon or sa mga Hudiyo mga igsoon niya. Atong napamatud-an nga bisan sa mga nagkadain-laing mga religion mga igsoon atong mabasa sa ilang mga basahon nga nagpamatuod yun sila nga ang ngalan sa makagagahom nga tinuod mao ang Yahweh. Kunya bisan sa mabasa tag mga encyclopedia mga igsoon ipamatud-an sa na mga igsoon nga ang ngalan sa tinuod nga makagagahom mao kanang Yahweh. So magbasa ta diri og example mga igsoon nga diin gikutlo nga nagpamatuod nga ang ngalan sa makagagahom sa Israel mao kanang Yahweh. So arita sa Encyclopedia Dictionary of the Bible. So sa page 1606, the personal name of the God of Israel is Yahweh. So mismo ang Encyclopedia Dictionary of the Bible mga igsoon nagpamatuod nga ang ngalan di ay sa makagahong Yahweh. Arito sa Encyclopedic Dictionary of the Bible, page 2614, Yahweh, the personal name God of Israel. So nagpamatuod sa mga igsoon nga ang Yahweh di ay mao ang personal name sa makagahong sa Israel. So arita sa Encyclopedia Britannica mga igsoon, page 786, Yahweh, the God of Israelites, his name being revealed to Moses as 4 consonants called the Tetragrammaton. Early Christian writers such as Clement of Alexandria in the 2nd century had used the form Yahweh. Thus, this pronunciation of the Tetragrammaton was never really lost. So, daghan nag-ingon mga igsoon nga ang Tetragrammaton nga kanang gitawag mo Yud-Hi-Waw-Hi or YHWH nga kanang inyong matanaw diha sa atong banner mga igsoon kanang Yud-Hi-Waw-Hi o YHWH ingon sila dili na malitok mga igsoon. Pero nag-probe ang mga encyclopedia mga igsoon nga ang paglitok ana wala nawala. So ang paglitok di ana mga igsoon Yahweh. So, Yud-Hi-Waw-Hi, Yahweh day ang tinuod ana nga paglitok mga igsoon. Kunya arita sa bisan pa man sa mga kalain-laing mga sulat sa kalain-laing mga religion mga igsoon nagpamatuod na sila nga ang ngalan sa makagahong mao ang Yahweh mga igsoon. So atong ipamatud-an mga igsoon, or di na ninyo i-research mga igsoon kung saan tinuod nga ngalan sa makagahong. So wala na ilaing ngalan mga igsoon. So wala ang ngalan ni sa makagahom mga igsoon usara gyud mga igsoon. So usara man ang ngalan sa makagahom. So mao sa natong sundon mga igsoon, mao sa na atong simbahon mga igsoon kay nagdala na og tiunay nga kaluwasan mga igsoon. Kunya balik ta mga igsoon nganong importante kay nga makonekta mga igsoon sa pagsimba sa katawhang Israel mga igsoon tungod kay sa ila di ay ang pagsimba. So walay laing nasod mga igsoon o rasa sa katawhan mga igsoon sa kalibutan ang mga Hudiyo ra gyud mga igsoon. Since pa sa beginning mga igsoon kung magbasa tag Bible mga igsoon tanan gihisgutan diha mga igsoon walay lain dihang mga bida mga igsoon kung baga mga katawhan na yun nga Israel mga igsoon, mga Hebruhano mga igsoon, gikan pa ni sa mga patriarch ni Abraham, usa na siya ka Hebruhano mga igsoon, down to Isaac, Hebruhano, Jacob or Jacob mga igsoon, mga Hebruhano na sila hangtod sa 12 na kaliwatan sa Israel, and even down sa mga prophets mga igsoon, tanan na sila mga Israelihanon mga igsoon. So hangtod nga pag-abot sa Misaya mga igsoon nga atong Misaya mga igsoon na tao sa kaliwat ni David. Unya kisa man si King David mga igsoon, familiar kay na tanan mga igsoon si King David. Kuan na siya. Diha nagsukat ang banay sa Misaya mga igsoon sa tribe of Judah mga igsoon. So muna ang natao ang manluluwas nga si Yeshua sa Israel mga igsoon. Muna ang iyang name jud mga igsoon, Yeshua jud mga igsoon tungod kay siya man Hebruhanon mga igsoon, Israelita man siya mga igsoon. So muna ang iyang ngalan sa Hebruhanon nga mao nang Yeshua mga igsoon.
So atong nang tunaan mga igsoon, pwede ninyo nang i-research kay high-tech naman taron mga igsoon. Mag-research ta sa atong mga cellphone. So tanang mga tao ron na mga smartphone, pwede na ninyo ma-research mga igsoon kung nangita gyud ta sa tinuod nga kaluwasan mga igsoon. Kaya nga naman mga igsoon, importante kaayo ang mga igsoon kaya sa giwali na ganina mga igsoon ang atong kinabuhi lumalapay ra ta musugot sa dili mga igsoon ang atong kinabuhi mo padulong gyud ta mga igsoon sa lubnganan kay diha tagikan mga igsoon mubalik ta sa abog mga igsoon apan na ay paglao mga igsoon nga mauna ang kinabuhing dayon nga mauna ang i-restore mga igsoon nga para makaangkon tag eternal life mga igsoon. So, tanang tao mga igsoon naghandom og kinabuhing dayon. Nga bisan kita diri sa kalibutan mga igsoon, ganahan pata mutaas ang atong kinabuhi. Magbuhat tag mga pamaagi mga igsoon kung saon pagpatag-as atong kinabuhi. Kanang about sa health mga igsoon, naidaghang mga inbensyon mga igsoon para mautaas atong kinabuhi mga igsoon pero subo ba lang pamalandungon mga igsoon nga ang reality yun mga igsoon diha ra gyud ta putong mga igsoon dili gyud ta muhangtod mga igsoon pero naitay paglao mga igsoon kay after sa atong lawas nga mamatay diri sa kalibutan mga igsoon naidakong paglaom diin mao ni ang gitagana nga kinabuhing dayon mga igsoon pero kanang kinabuhing dayon mga igsoon dili na sayon-sayon makuha nato kinahanglan nato sundon mga igsoon na ana siya protocol mga igsoon kumbaga mo take tag exam mga igsoon so mag-study gyud ta mga igsoon maningkamot ta nga makapasar ta sa exam so ingana sa mga igsoon ang kaluwasan so ang kaluwasan mga igsoon kailangan nato i-work out no kailangan nato i-work out mga igsoon aron makaabot gyud ta makaambit gyud ta og kinabuhing dayon mga igsoon. So dili na siya ingon easy ra ihatag mga igsoon pero atong timan-an mga igsoon nga ang kanang kinabuhing dayon eternal life na siya. So walay kinutuban mga igsoon. So imo na importante kayo mga igsoon nga ang key di ay mga igsoon nga para makaangkon ta na ang buong kinabuhing dayon mga igsoon mo ni unang ang kaning pagdawat sa tinuod nga ngalan sa kaluwasan mga igsoon. So atong napamatunan mga igsoon atong ipanabasa ganina nga ngalan sa tinuod nga makagagahong ngalan nga Yahweh. Yang ngalan sa tinuod nga manluluwas mga igsoon Yeshua. So dili Jesus mga igsoon kung atong i-research. So karon muna lang research anak mga igsoon mahibalo ta sa kamatuoran mga igsoon. So kitang tanan mga katawhan sa kalibutan mga igsoon nahago ta sa pagpanginabuhi mga igsoon. Pero tanang mga paningkamot nato diri ra gyud na taman mga igsoon. Dili na nato madala sa atong kamatayon. So mo nang importante kay mga igsoon nga while nabuhi pa taning kalibutan mga igsoon, importante kaayo nga mudawat ta magkinabuhi ta mga igsoon sa tinuod nga pagkinabuhi diha sa makagahong mga igsoon. Usa na ang ni anak ng igsoon mo nang pagdawat sa tinuod nga ngalan sa kaluwasan. So atong gilakbit ganina mga igsoon nga ang kaluwasan dai mga igsoon nagagikan gikan sa Jerusalem mga igsoon. So anong gikan man dito mga igsoon tungod kay naa diha nagpuyo ang mga katawhang Israel mga igsoon. Naa diha ang balaang bukid sa makagagahon. So magbasa mo Bible mga igsoon nagpuwid. So diha sa katawhang Israel mga igsoon. So muna importante kayo nga mukunik kita. So atong basahon diri sa Roma 11:11 mga igsoon atong basahon. Roma 11:11. Nagaingon diha ako moingon unya nangapandol ba sila aron mahulog dili gayud unta kini mahitabo hinuon pinaagi sa ilang kapakyasan ang kaluwasan miabot ngadto sa mga hintil aron sa paghakit kanila sa pagkasina. So unsay ipaabot ani nga mao nga verse mga igsoon. So kita dahil mga igsoon
Musugot lang sa dili, we are Gentile mga igsoon. Nganong gitawag man tag hintil mga igsoon? Tungod kay wala tay labot sa pakigsaad mga igsoon. So atong ihisgutan ganina ang pakigsaad ay adto sa katawhang Israel. Pero atong nabasa diri sa maong verse mga igsoon nga gitagaan di ay tao paglaom. So gitagaan tag paglaom nga mga hintil mga igsoon. Unsay purpose mga igsoon? Aron sa paghagit kanila sa pagkasina. So sa English may ison jealousy mga ison, or sa lain nga term sa Bisaya pangabubo. So kitagaan tag chance mga igsoon aron kaning mga Hudiyo mga igsoon, mga bubo sa sila mo kaingon sila nga amua ra man ang pakigsaad nganong moambit man ang mga kahintilan. So mo na mga bubo sila mga igsoon. So atong pangutana mga igsoon, unsa man nga paagi nga mga bubo sila mga igsoon. So mga bubo na sila mga igsoon kung nag-awat-awat ta sa ilang pagsimba. So kinsa ilang gisimba ni awat ta ni sampir silang pagsimba, makaingon na sila nga Gentile raman mo nganong nagsampir na mo anak nga ngalan. So mo ni purpose ni igsoon aron paghagit nila mga igsoon aron matagaan ko tag paglao mga igsoon nga atong mabasa ani nga verse mga igsoon nga para mahagit sila mga igsoon. So ato sila hagiton sa pagpangabubuho mga igsoon usa na nga paagi mga igsoon ang atong pagdawat sa kinsay ilang gisimba mga igsoon. Pero kung dili ta mo dawat sa ilang kinsay tinuod nga ilang gisimba mga igsoon, unsa may rason nga mahagit ang mga Hudiyo? So walay rason mga igsoon. So mahagit ba dai sila sa lahi nga ngalan nga atong gisimba mga igsoon? So dili sila mahagit mga igsoon kung wala ta nagsimba sa ilang gisimba mga igsoon. So walay rason mga igsoon nga mahagit sila mga igsoon tungod kay lahi man sa atong gisimba. Pero kung musimba ta sa ilang gisinasimba mga igsoon, mahagit na sila mga igsoon, mga buho na. So matuman ni maong verse ba dai mga igsoon nga mga buho na sila mga igsoon. So niingon diri sa Romans 11:17 mga igsoon. So diri ta sa Roma 11:17. Nagaingon diri apan kung pipila sa mga sanga na nga bali, kung kamo usa ka sanga sa ihalas nga olibo nga gisumpay uban kanila, o kung kamo makig-ambit uban kanila diha sa kadagaya sa gamot sa kahoy nga olibo. So unsa may gipasabot ani nga verse mga igsoon? So meaning ay mga igsoon mo grafted ta. So unsa pasabot anang mo grafted ta? Kabantay mo ana padong nga grafting mga igsoon, grafted. So gisumpay siya mga igsoon, dili mao nga punuan lahi gikuha nga sanga mga igsoon, gisumpay siya. So mo na gitawag nga grafted in. So kita mga igsoon kinahanglan dai ta musumpay. So unsay pasabot mga igsoon nga musumpay ta? So mukunig ta nila mga igsoon, musumpay ta kung kinsay ilang ginasimba mga igsoon, mao sa atong pagasimbahon mga igsoon. Kung unsay ilang mga tulmanon mga igsoon, mao say atong sundon mga igsoon. No? So daghan kay mga tulmanon ang katawang Israel mga igsoon kung atong basahon sa kasulatan. So mao din na atong angayan nga atong ikinabuhi mga igsoon nga musumpay dito sa katawang Israel mga igsoon. So daghang nagwali mga igsoon nga ang katawang Israel nawala na tungod sa ilang pagpakasala mga igsoon. Pero kung atong basahon ang Bible mga igsoon, wala na sila nawala. So ingon ang mga nagwali nga gipulihan na daw og lain nga spiritual Israel. So dili na siya tinuod mga igsoon. So still ang katawang Israel nga atong makita karon mga igsoon, sila gihapon ang gitugyanan sa maong covenant mga igsoon. So muna nga importante kaayo nga mukunikta kung kinsay ilang gisimba mga igsoon kay sa ila day ang gihapon ang pakigsaad mga igsoon. So kung imong basahon dira sa Jeremiah 31 mga igsoon 35 to 37 nag-ingon diha mga igsoon nga kung masukod kuno ni ang langit ang gilapdon sa langit gikan sa yuta
langit mga igsuon, kung masukod na nato ang kawanangan mga igsuon, mahimong masalikway niya ang katawang Israel. Pero pangutana mga igsuon, nasukod na ba na mga igsuon? So wala na nasukod mga igsuon. So meaning di ay mga igsuon, sila gihapon ang katawhan mga igsuon. So muna importante kay sila man ay ang katawhan nga pinili mga igsuon. So kinahanglan ta mo unig sa ila, musumpay, muawat sa ilang pagsimba mga igsoon kung kinsa ang tinuod nga ilang pagsimba. So ang ilang pagsimba mga igsoon mo kana ang ngalan nga Yahweh, ang ilang ngalan sa amahan mga igsoon nga gahom nila mga igsoon ang ngalan Yahweh mga igsoon. So mo na importante kayo nga ang ato ning simbahon mga igsoon mao si amahang Yahweh mga igsoon. So walay laing makagahom nga nagbuhat sa langit at sa yuta mga igsoon, kundi mao ang makagahom sa Israel na ang iyang ngalan Yahweh mga igsoon. So muna mga igsoon nga atong gilakip diri mga igsoon nga kinahanglan dita mukunik mga igsoon. Nga atong timan-an mga igsoon nga ato diri pagkunik nila mga igsoon na limit mga igsoon. Naa siya limit mga igsoon. So ay kung imong basahon diri sa Roma 11:25 mga igsoon, nagaingon diri. So kay dili ako buot nga dili ninyo masayran mga igsuon kining tinago aron nga dili kamo maalamon sa inyong kaugalingon nga panghuna-una. Kini nga tinago mao ang pasiuna nga pamaagi nga nahitabo sa Israel hangtod nga ang kahumanan sa mga hintil mahiabot na. So unsa day pasabot ani nga verse mga igsuon, nana day limit ang atong pagkunik sa ilaha mga igsuon. Ang pagdawat nato sa tiunay nga ngalan mga igsuon. So kaning diingon until the fullness. So nara day gidaghanon sa mga hintil mga igsuon nga diin malakpit sa maong pakigsaad mga igsuon. So mo na mga igsuon nga dili nato sayangan ang panahon mga igsuon nga gitagaan pa ditag tsansa karon mga igsuon nga muawa ka sa ilang pagsimba mga igsuon. Musumpay ta nila mga igsuon kay kung muabot na day ang limit mga igsuon ang panahon mga igsuon, so wala na day tay chance mga igsuon. So samtang buhi pa ta karon mga igsuon atong i-grab ang mao nga kaluwasan mga igsuon nga gihatag sad nga tungod sa Misaya mga igsuon nakaangkon og kaluwasan ang mga kahintilan mga igsuon. So muna nga importante kayo nga dawato nato ang ngalan sa tinuod nga kaluwasan nga mao ang Yeshua mga igsuon. Atong dawaton ang tinuod nga kinsay tinuod nga manluluwas ngalan sa manluluwas mga igsuon. So importante kayo dai na sa mga igsuon nga para sa kaluwasan nga magtultol nato sa kinabuhing dayon mga igsuon. So kailangan dayta mukunik mga igsuon. Unya, kung dili sa ta mukunik mga igsuon sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta mga igsuon, sa New Jerusalem mga igsuon. Kung imong tan-awon diha basahon nimo ang Revelation 21 mga igsuon, ang naay bag-ong Jerusalem diha mga igsuon nga itukod unya sa umaabot nga panahon mga igsuon. So kung dili ta mukunik mga igsuon sa katawang Israel, asa man ta mosulod. Ang tagsa-tagsa haan anak mga igsuon nagngalan man sa tanang banay sa Israel mga igsuon. So karon kung dili ta mo awat sa ilang pagsimba mga igsuon, asa man ta mosulod mga igsuon nga wala may ngalan diha nga nakaukit nga ngalan sa hintil mga igsuon. So kinahanglan gyud ita mukunik nga mao na ang pagdawat nato sa ngalan sa Misaya mga igsuon kay siya ang atong ganghaan, siya ang atong dalan. So niingon diha sa John mga igsuon nga siya ang dalan sa kaluwasan mga igsuon. Walay makaadto sa amahan kundili moagi niya mga igsuon. So meaning dai mga igsuon mudawat ta sa tinuod nga ngalan sa Misaya nga nagdadag kaluwasan mga tinuunay nga kaluwasan nga mao na ang Yeshua mga igsuon. So kung dili dai ta mo kunik mga igsuon, so wala tay chance mga igsuon. So hangtod nga maabtan na lang ta sa panahon mga igsuon unya nga moabot ang limit mga igsuon, ulahin na ang tanan mga igsuon. So samtang buhi pa ta karon mga igsuon, napay dakong chance nga magbuhat ta og matarong mga igsuon, mudawat ta sa ngalan sa tinuod nga nagdalag kaluwasan mga igsuon. So atong i-grab ang maong opportunity mga igsuon nga diin
Mintras wala pa naabot ang panahon nga mubalik ang tinuod nga manluluwas mga igsuon, nakaambit na ta sa maong kakigsaan, nakaambit na ta sa maong kaluwasan mga igsuon, kay mauna ang silyo mga igsuon aron makaambit ta o kinabuhon dayon inagbalik niya mga igsuon. So dili nato sayangan ang panahon mga igsuon nga dako pag panahon. So duha ra atong pilian mga igsuon. Musugotag sa dili mga igsuon, kita tanan wala ta kahibaw sa atong kinabuhi, no? Kisa may nasayod diri mga igsuon nga buhi pa ta ugma. So walay nasayod anak mga igsuon. So karon nga panahon mga igsuon mao ang takna nga ikaw modawat sa tinuod nga nagdalag kaluwasan nga ngalan sa kaluwasan mga igsuon. So dili na to sayangan ang panahon mga igsuon nga buhi pa ta mga igsuon. Kay kung mamatay na ta mga igsuon, wala na tay tsansa mga igsuon nga magudawat sa maong kaluwasan nga makinabuhi diha sa katarong mga igsuon. So at itong i-grab ang panahon. So niingon diri sa 2 Peter mga igsuon, niingon diri sa 2 or unang Pedro. So unang Pedro 3:9 ng mga igsuon. So niingon diha ayaw balus unang Pedro 2 Pedro na mga igsuon. 2 Pedro 3:9. So niingon diha ang makagahom dili maglangan mahitungod sa iyang mga saad. Ingon sa paglangan nga giuna-una sa pipila, hinuon nagmapailubon siya nganha kaninyo. Wala siya nagtinguha nga ang bisan kinsa kaninyo malaglag, kundi nga ang tanan makahimog lawang alang sa paghinulsol. So unsa daw mga igsoon? So dako pa day panahon mga igsoon. So ang makagahom mga igsoon wala naglangay-langay siyang saad. Unsa man nga saad mga igsoon? So kaning saad nga mubalik na ang Bisaya mga igsoon. So daghang mga nagwaling hapit na mubalik ang Bisaya mga igsoon. So tinuod na hapit na mga igsoon kay sa kanhing panahon bisan ang mga apostolis mga igsoon nagwali na ana ang hapit na mubalik ang Bisaya mga igsoon nga mo hari siya diri sa kalibutan mga igsoon. So naana nga panahon mga igsoon pero unsa gisulti diri sa atong gibasa nga bersikulo mga igsoon gituyo na niya wala siya naglangay-langay sa maong saad. Unsa man say mga igsoon sa may rason mga igsoon dili siya mutugot nga ang makatawhan di ay makaangkon og kalaglagan kundi di ay kaluwasan mga igsuon. So karon di ay ang panahon mga igsuon dili nato sayangan mga igsuon gitagaan day tag dako nga panahon mga igsuon diin makahinulsol pa ta makadawat pa ta sa tinuod nga ngalan nga nagdalag kaluwasan mga igsuon. So dili nato sayangan ang panahon mga igsuon kay kung magpaabot pa ta mga igsuon nga mobalik na Bisaya nya wala ta ni dawat diya sa iyang ngalan nga tiunay mga igsuon, tiunay nga nagdag kaluwasan nga ngalan mga igsuon. So maabtan ta sa maong pagbalik sa Bisaya so wala na tayong tsansa mga igsoon. So unsa may atong tsansa mga igsoon? Maapil ta sa kalaglagan mga igsoon. So samtang buhi pa ta karon mga igsoon, so dili na to sayangan ang panahon. Kaya wa ta pud ta kahibaw sa umaabot nga ugma mga igsoon ug buhi pa ta. So ikaw karon nga nakadungog sa maong mensahe mga igsoon, i-open imong mind mga igsoon. Ipasulod ang maong kamatuoran mga igsoon. So magtuon ta mga igsuon sa espiritual nga bahin mga igsuon kay labi kaayo na nga importante sa atong kinabuhi mga igsuon. So dili nato tagaag akong pagtagad ang mga panginabuhi diri sa kalibutan, ang mga pagpaningkamot mga igsuon kay susugod pag sa dili mga igsuon tanang mga pagpaningkamot nato mahanaw ra mga igsuon dili na madala nato inagkamatay. Ang madala nato mga igsuon kung unsa atong inuhatan diri sa kalibutan. Unsa atong isimba mga igsuon, nagsimba ba ta sa tinuod nga makalgaho mga igsuon, mao nay basihan mga igsuon. Nagsunod ba ta sa iyang mga lagda mga igsuon, mao nay basihan mga igsuon. Pero kung wala ta nagsunod mga igsuon, yang hangtod maabtan tag kamatayon nato, wala na tayong tsansa mga igsuon. So mo na nga dili na nato usikan ang panahon mga igsuon kay ang makagahom di ay si Yahweh makagahom sa Israel wala nagtugot sa tanan niyang kreasyon. Gilabtan niya tanan niyang mga binuhat mga igsuon. Gilabtan niya mga igsuon mo na nga ipadalaan ang manluluwas mga igsuon.
tinuod nga kaluwasan mga igsuon nga ipaambit sa tanang mga katawhan nga motuo mga igsuon. So at dili nato sayangan ang panahon mga igsuon atong tuuhan o kinsa ang tinuod nga ngalan nga nagdala og kaluwasan mga igsuon. So diha So atong ginaingon ganina diha sa James 4:14 mga igsoon nagaingon nga ang atong kinabuhi mga igsoon sama ra sa aso. So mo na ang anak mo atong kinabuhi mga igsoon nga sama sa aso, kung atong tan-awon ng aso mga igsoon evaporate na siya mga igsoon, mahanaw ra kadali. So ing anak di atong kinabuhi mga igsoon, mahanaw ra. So dili nato sayangan ang atong kinabuhi nga nabuhi pa ta diri mga igsoon kay atong kinabuhi na ay kinutuban. So dili ta mohangtod dire mga igsoon. Ya gitagaan tag tsansa nga magbuhat sa matarong mga igsoon. So mo na i-grab nato nga mintras napatay kinabuhi mga igsoon. So diha sa Hebrehanon 9:27 mga igsoon nagaingon diha nga atong basahon ang Hebrehanon or Hebrews. Hebrews 9:27 nag-ingon diha samang ang matag tawo gimbutan aron mamatay sa makausara ug human ni ana moabot ang paghukom. So kita dayong tanan mga igsoon moabot ug nato ang kamatayon mga igsoon. Kunya after ana mga igsoon mao ang paghukom mga igsoon. So muna mga igsoon nga dili nato sayangan atong kinabuhi mga igsoon nga mintras nabuhi pa ta atong dawaton og kinsay tinuod nga ngalan sa makagagahom nga gisimba sa katawang Israel mga igsoon kay sila ang gipiyalan mga igsoon, sila ang sa ilaha ang pakigsaan mga igsoon. So walay lain nga ngalan nga nagbuhat sa langit o sa yuta kundili mao kana ang ngalan nga Yahweh mga igsoon. So dili nato sayangan ang panahon mga igsoon kay ato nay kinabuhi hamubo ra, no? So dili nato sayangan mga igsoon nga napatay tsansa karon mga igsoon. Nga sama sa time ni Noah mga igsoon. So atong ilakbit ang history of Noah mga igsoon. So si Noah mga igsoon kung imong kahinumduman mga igsoon nagbuhat siya og arka mga igsoon. So nagbuhat siya og arka mga igsoon pila man to ka years mga igsoon. So 120 years mga igsoon. So ang nahinabo mga igsoon gikatawan siya sa mga tao mga igsoon kay nagsangyaw si Noah mga igsoon nga naay dakong luno mga igsoon. Pero wala nito ang mga tao mga igsoon kay si Noah dito nagbuhat og arka sa lasang mga igsoon, no? So gikatawan siya sa mga tao, gipugal-pugalan siya mga igsoon, nahangtod anang 120 years nga nagwali si Noah mga igsoon, wala gyud gituo niya mga igsoon. Nahangtod nga to natuman gyud ang giingon ni Noah nga naay dakong lunong mga igsoon. So unsa may nahinabo mga igsoon, kung niabot ang dakong lunog mga igsoon nya ang naluwas mga igsoon ang iyarang pamilya mga igsoon. So sama sa nakaron mga igsoon nga ang atong kinabuhi gitagaan katag dakong tsansa mga igsoon pero moabot day ang time mga igsoon nga makatop na mga igsoon nga ang paghukom moabot na sa kalibutan mga igsoon nya ikaw nga wala nagdawat sa kaluwasan mga igsoon adto ka sa gawas sa arka mga igsoon. So usap tong nasa gawas sa arka mga igsoon kalaglagan to kay ang mga tao nalumos sa baha mga igsoon nalumos sa tubig mga igsoon kay wala sila kasakay. So wala sila kasakay sa arka nga gibuhat ni Noah mga igsoon tungod kay wala sila nagpanuo. So sama ra sad ni sa among pagwali karon mga igsoon nga ang kaluwasan mao ni ang arka, mao ni ang tinuod nga arka mga igsoon nga atong dawaton og kinsa may ngalan sa tinuod nga makagagahom mga igsoon nga dagdag kaluwasan mga igsoon kung kay mao ni ang arka mga igsoon. Pero kung dili ta mo dawat mga igsoon maabtan tag panahon nga sama sa panahon ni Noah mga igsoon niabot ang dakong lunog wala nay tsansa ang mga tao. Bisag magbasol pa sila mga igsoon, nagpakiluoy pa sila mga igsoon, pero gisiratan ang arka mga igsoon. So sama sa itong giwali karon mga igsoon, nga naaday limit mga igsoon, naaday kinutuban mga igsoon. Dili nato paabto na nga panahon mga igsoon nga moabot na. Kay kung moabot na nga panahon nga wala ta gidawat sa kinsay matuod nga pagsimba mga igsoon, makatupan ta mga igsoon, maabtan ta sa kalaglagan. So muna importante kayo mga igsoon nga buhi pa ta karon
atong sutaon atong kinabuhi. Nagkinabuhi ba ta? Nagsimba ba ta sa kinsay tinuod nga makagahom sa Israel mga igsoon? Nagsimba ba ta? Nagdawat ba ta sa ngalan sa tinuod nga manluluwas nga mao nang Yeshua mga igsoon? So atong tunan, mintras buhi pa ta mga igsoon, magtuki ta mga igsoon sa atong mga espirituhanon nga pagkinabuhi mga igsoon, kay mao na importante mga igsoon. Ang atong mga kalibutanon lumalabay ra mga igsoon, diri ra na mga igsoon, dili yun na mohangton mga igsoon. So mao na mga igsoon nga dili nato sayangan ang panahon kay naa ay kinutuban mga igsoon. So niingon diha sa 2 Corinthians 6:2 mga igsoon, now is the day of salvation. Karon ang takna mga igsoon sa kaluwasan. So karon nga ang pagwali mga igsoon, kung nakadungog ka mga igsoon, walay paglangay-langay mga igsoon. Karon ang takna sa kaluwasan. So dili ugma o so umaabot pa nga panahon mga igsoon, ngano man mga igsoon, kay wala ta kahibaw sa atong kinabuhi. So dili nato sayangan ang panahon mga igsoon. Kung ikaw nakadungog, pahumukan ang imong kasing-kasing, ipasulod ang balaang espiritu mga igsoon nga mao'y maggiya nimo, magtultol nimo sa kamatuoran mga igsoon. So dili nato i-close atong mind mga igsoon, atong i-open atong salabutan mga igsoon. Kay kung close mind ta mga igsoon, dili mo sulod ang tiunay nga kamatuoran, ang tiunay nga kaluwasan mga igsoon nga ipaambit sa kagahom mga igsoon. So atong pahumukon ang atong kasing-kasing karon ang adlaw sa kaluwasan mga igsoon. So dili nato pagahigon atong kasing-kasing mga igsoon, atong pahumukon, atong magpag-guide sa Holy Spirit mga igsoon, kay mao nay magtultol nato sa kinabuhing dayon mga igsoon. So lingtag na sa gabhion mga igsoon, na hinaot ko na nakakuha mo mga pagtulunan mga igsoon. Unya importante mga igsoon atong tukiol o tinuod ba, magtuki ta mga igsoon o tinuod ba ang among gisulti diri mga igsoon. So daghan ang pamaagi karon mga igsoon nga maka-research ta mga igsoon. Daghan na pag technology, adto ka sa imong cellphone, pwede na nimo ma-search mga igsoon kung tinuod ba ni among giwali diri. So among giwali diri mga igsoon, tiunay ug unsay naa sa kasulatan mga igsoon. Giprobe na mo mga igsoon, ni stand mi ana ug unsay gitudlo sa kasulatan mga igsoon. So wala na namo gidinay. Muna nga among gipaambit diri mga igsoon, unsay tinuod nga gisulti, unsay giwali o gitudlo diha sa kasulatan mga igsoon. So wala mi nagbuot-buot og among pulong diha mga igsoon. Amo ning kinutlo diha sa kasulatan mga igsoon. So atong sutahon matag usa sa atong kinabuhi mga igsoon, og nagsunod ba ta diha sa tinuod nga pagsimba, og nagkinabuhi ba ta uban sa lagda sa makagahom nga tiunay mga igsoon, ang makagahom nga walay lain, naghimo sa langit ug sa yuta mga igsoon. Mao kana ang makagahom sa Israel nga si Yahweh Elohim. Yahweh o Elohim, makagagahom na siya mga igsoon. Elohim is Hebrew na siya, meaning makagagahom mga igsoon. So nakadungog mo El Shaddai. So El Shaddai makagahom sa naka-term mga igsoon. Hebrew term na siya mga igsoon. So muna mga igsoon, importante kayo na magtuki ta sa atong kinabuhi. Kaya atong kinabuhi dahil mga igsoon lumalabay rata. So ang importante mga igsoon, nagdawat ta sa tinuod nga manluluwas, tinuod nga makagagahom nga nagbuhat nato mga igsoon. Kay walay laing katungdanan sa tao mga igsoon, mao ang pagsimba. Kung imong basahon sa Ecclesiastes 12:13, mao ang pagsimba ug pagsunod sa iyang mga kasubuan. So mao ra gyud purpose nato mga igsoon. Karon kung wala ta ni sunod niya mga igsoon, dili ta makaambit sa maong kaluwasan. So nahinaot ko nakakuha tag mga pagtulunan ning dapit sa kagabihion mga igsoon na napaambit inyong tun-an ang among gimensahe ning dapit sa kagabihion kunya magbasa ta kay naa matay daghang tagsa-tagsa ka Biblia sa atong balay mga igsoon, atong sutaon mga igsoon, atong i-research kung kinsa ang tinuod nga ngalan nga nagdalag kaluwasan. So, diri ra ko taman mga igsoon kay napay mo sunod ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat kaayo. Hallelujah. Shalom. May gabi mga igsoon o mga higala niya kami na gabi o na karon aron sa paghatod mga mag-o mensahe diha kaninyo.
Nasayad kami nga kamo tagsa-tagsa aduna tay gibalukan. Kami wa mi magtandog kun unsa inyong reliyon, kun unsa inyong isimba. Nangamo lang ipaabot na mo kun unsa ang kamaturan. Ay balogo nga kamo na nasayad usab sa gitudlo ni Rabbi Yeshua. Unsa man kanang gingon niya nga amahan namo naka sa mga langit pag-adaygon ang imong ngalan. So kinsay natudlo na to ana? So si Rabbi Yeshua amoy natudlo ana o kinsa man ang iyang amahan ngay paday. Tingali daghang mga reliyon o mga pundok nga naga ampo usab niya na nga pagampuan, no? So amo ipaabot lang kung kinsa ang natudlo niya na, no? Nga mao si Rabbi Yeshua o ang iyang gitudlo may paday ang ngalan sa amahan nga mao si Abba Yahweh. So kung atong tanaw ng Biblia gisulat kana gikan sa Hebro nga naman nangauso man ang mga pangalan, no? Kana siya tungod na sa Grigo nga paghubad nga diin ang pangalan sa Hebro nahimong Grigo sa to panahon karon. O nagkasagaran mga tao nagasimba kamahi ni Jesus. Tama man na siya tungod kay kana amo ay gihubad dito sa Grigo, no? Pero kung ato lang taon balik ta sa kamaturan. Unsa man ning kamaturan? So diin man gikan ang kamaturan gikan sa Hebro. So ang Hebro mo'y nagsulat yun sa Biblia nga diha ang tinuod nga pagkasulat. So kita nga naman ni daghan ang daghang mga pundok karon. Kung atong tanawon adunay ila ni 30 city mil ka mga pundok nga lain ang ilang mga baruganan. Ano man tugod na sa daghang lain mga pagsabot lain mga hubad nga gihimo sa daghang katawhan. Aton lang taon ang gisulat sa Biblia ihatag nato nga giya unsa man ingon ni siya daghan diya sumala sa Mateo daghan kuno magaingon ko nako Ginoo apaning sa dili tanan makasulod sa kingaran sa langit. Nga naman ang gigamit nga word Ginoo dili siya mao ang tukma nga gihatag kanato ngadto sa Hebro. Ano man kung atong isgutan ngano man wa dawata ingon niya daghan unya magaingon kanato nato nawa Ginoo apan dili tanan makasulod sa kingaran sa langit. Dili ang nagatuman sa kabut-on sa iyang amahan. So kinsa may amahan niya? So ang amahan nga mao si Yahweh kung sa iyang gihatag nga kabuton. So sumala sa Juan 5:22 ingon dinha ang matuod kuno nga mga magsisimba magasimba sa amahan diya sa espiritu o kamaturan. So dunay gihatag nga tong giya. So ang pagsimba nga to sa kamaturan pinagi pagsimba nato sa amahan nga mao si Abba Yahweh. So siya ang amahan nga kinahanglan ay simbahon sa dagan. Mabitaw usugot man tag sa dili adunay daw nga paghukom, no? Sumala sa Sofonias 2:3 sa dili pa kuno maabot ang adlaw sa paghukom unsay ang buhaton nato, no? Unsay ang buhaton? Ingon din ha, pangitaan ninyo si Yahweh kamong tanan nga mga maghup sa yuta. So gikinahanglan nato ang papangita kang Abba Yahweh kung kita mga maghup sa yuta o magatuman sa iyang mga tulumanon. Kung sa may tulumanon nga gihatag ni Abba Yahweh nga rin sa ato. Dunay daghang mga balaod nga gihatag nga rin kanato mga usahay. Wala ko na nato nasunod, no? Yan minyo na musugot ka sa di aduna gyud adlaw sa paghukom. So ang pagitan nato ni Yahweh mo ay Yahweh usab mo ay galing nato nga din igabot sa adlaw sa paghukom siya mga pag-atipik na rin kanato. Unang kanang mga mensahe mga igsoon dili ni siya amo iputang-putang kundi kami o ni siya tinuod nga mensahe nga nihatag kanato nga diin kita usahay dili ta kayo mahibalo kay naman kulang sa pagtuon. So gihangyo mo na mo nga kung kinahanglan magtuon ta kay haron kita ang kaluwasan mo dili na kay dili ka wala ka may balo hindi sa baluwas ka kun dili ang kaluwasan na kinahanglan sa tong pagtuo o ang matong kay balo. Kaya sama sa panahon ni Noe. Kung atong isgutan sa igsoon ang panahon ni Noe itudloan sa unang panahon ng katawhan then adunay lunok na may tabo. Pero ang mga tao wala magkapagapan na sa panahon ni Noe, no? O sa may naitabo. So niabot ang adlaw sa kuan, lunok, unsay naitabo sa mga tao.
Di ta makaingon katong mga tawhana daotan. Dagha mga tao nga mga matarong nitong panahon na, no? Katong pagkalunod, dili tanan mga daotan mga tao, kundi dagha mga matarong nitong panahon na. Pero ngano man na-appeal sila sa pagkalagla sa panuninoy. Usaray hinungdan. Ano man? Tungod lang sa ilang wala pagtuo matog kinuwing. No? Mausap niya ato karon. Dili ingon nga basta matarong ina-ina. So ang pagkamatarong na to, usa ka kina o usa ka pagi biron maluwas na pero doon na pa umanggutan. Unsa man? Kinahanglan ang pagtuo na to ngadto kang mabuyawi aron kita maluwas, no? Kaya kung wala ka nagtuo ngadto kang mabuyawi ang may tabo kinsa natong gisimba. Mo nagikinahanglan nato mga igsoon, wala mi maghadlok sa inyo, wala sa mi kung sa inyo, kundi amo lang ipakita kung sa unsang pagi mabuka ang atong mga mata sama sa panahon ni Diyoy. Di lang ka na sa panahon usab, no? Daghang mga panahon na gilaglag ang katawhan tungod sa ilang kakulang sa pagtuo. So ang pagtuo na to ay kinahanglan nato, no? Aron makahatag nato og kaluwasan. Sama sa gi-record sa Juan 17:3. Kung sa gingon niya, mga batuntag, kinabuhing wali katapusan, pinaagi sa pag-ilak. So pag-ilak, kinsa ba ilo na to? Pag-ilak sa bugtong matod na Elohim. Kinsa man yung bugtong matod na Elohim? Nga mao si Abay Yahweh. So ang Elohim ay gisikutan na mo na ang pagkagahom. No? So ang pag-ila na to sa mga gahom nga mao si Yahweh, mo pagkabatag na to kinabuhing wali katapusan. O pinaagi sa pag-ila sa iyang gipadala. Kinsa ba iyang gipadala? Sumala sa Juan 17:3. Ang niya ipadala mo si Rabbi Yeshua. So, kinsa man ni si Rabbi Yeshua? Mao ni nagpalangsam sa cross ng gingon ninyo. No? Dili si Jesus kay Jesus, kita na sa transmission na Hebreo. So, ang tinuod nga pangalan niya sa Hebrew, mao si Yeshua. Si Yeshua ang tinuod nga naghatag na to o kinabuhi. Siya ang nagluwas ka na to, siya ang nagpalangsam, siya ang nag-antos alang sa atong mga sala. So, si Rabbi Yeshua, mo ang iyang pangalan. No? Mo nang gikinahang na to, mahibalo ta. Ano man, ang pagkahibalo na to sa pangalan ni Yeshua, naghatag usap na to giya, aron ta mahimong maluwas. Muna daghang mga butang usahay, bantayan na to. Dili tanan ka enough na nga maglingkod ta, maminaw ta, kinahanglan po mamulihok po ta. No? Ang atong paglihok, ang atong pagsunod, kaya doon ay mga tuluman mo gikinahanglan nato. No? Daghang makita doon sa Biblia nga at doon ay daghang giya alang sa atong pagtuo aron kita tagaan o kaluwasan niya ba? Yahweh. No? Munang dili lang kay namutason kung doon ay mga pangutana mo kanang ipanghatag ng mga trust na ang ihatag, pasahan na siya o doon ay mga number, kung doon na mo inaligdan, pangutana mo, no? Aron mapadayag na mo o mapahibalo na mo kung unsa pa ang kinahanglan na ang inyong mga pangutana. Sa atong panahon karon, aside ko, daghang mga natingala, daghang mga tama, mga pangutana niyo manungni amin din karon. Ang amo pag-ani karon dili na aron mangayo mi, kundi mo hatag mi o mga mensahe alang sa mga tao. Dahil ang among mensahe, dahil ang among mensahe nga karon, ano man, dahil sa inyo na dunggan sa uban. Ano man, kini among mensahe gikan gyud sa Hebrew, no? Gikan sa Jerusalem. Ano man, ang kamaturan gikan sa Jerusalem. So, anto din sa ato ipadangat ang mensahe. Unang naabutin ni ang mensahe na to gikan sa Jerusalem. Kaya din gikan ang kamaturan din si Yeshua dito na tao. No? Dito siya nag-atag og mensahe bisan ang ato mga apostoles. Ang katong sa una ang mga propeta, mga Hebrew to sila na nagtudlo kanato og mensahe o sila ang naghatag na nato. Kita din karon actually mga hintil ta, no? Magpasalamat ta nga adunay mga Hebrew na nagpadamag nato sa kamaturan aron kita mahimong masakop gikan sa Jerusalem, gikan sa pagka mahimo tang mga itawag pa mga sinagog ingon ng mga hintil, no? Gitadaan ta katungod ni Rabbi Yeshua aron ta magadamat sa kamaturan usab. So di na mo dugayon yung among mensahe kay murag taas-taas na po gabi na. Ang amo kung doon na mo yung mga pangutana
Kung na mo yung mga nalidan, tawag lang ano na yung mga number niya sa kitamatan ng mga trans. Hallelujah, salamat Brother Doc John Ruboyla sa imuhang mensahe no nga nagpamatuod gihapon sa kamatuoran diha sa ngalan. Mga higalang, mga kaigsonan, ako nagalaom ning takna sa kagabion nga ikaw nga nagapatalinghog nini magauban kanimo ang espiritu sa tuwang tinuon nga magagahom o iyang pagablihan ang imuhang hunahuna o kasing-kasing nga ikaw mangita na gyud sa tinuray nga ngalan, sa tinuray nga kamatuoran o nga nagdala sa tinuray nga kaluwasan. Hallelujah. Basin iksuon na kaning among pagpari sa preaching sa kadalanan basikat sumong iksuon nga kami nangayo wala. Ang among gabuton iksuon nga kini sugo kini sa magahom nga kita mahimo makabaton og kaluwasan. No? Kaya ang sigon pas walang kasulatan isang yaw ang maing balita. Pero ang balita iksuon nabot sa tuwa nagalanlain ato dominasyon. Nagalanlain ato mundo. Nagalanlain ato gisimba. No? When make sure makaingon ka, lahi ning amo. Ngayon ka, unsa man nila? Basta make sure makabasa mo nini. Kaning nakita ninyo nga banner, dili mo gubasa o dili mo magtuon yan eh. Bro. Umingon mo sa inyong kasing-kasing, wala itong kasahon na ang balaan ng sulatan. Unahon ito magbasa sa Juman, kaya wala ko Biblia ang gidala. Tagaan-tagaan bersikulo lang. Kaya kini, araw itong masabtan kini sa atong pagtuto. Okay. Hebrew 3:8. Hallelujah. Dili ninyo pagpatig-ahon ang iyong mga kasing-kasing ingon sa paghagit sama sa adlaw sa pagtintal dito sa kamingawan. Okay. Kinsay nagsulti ani ang balang kasulatan. Ang original nagsulti mao ni make sure si Yeshua nagikan gid sa nasod sa Israel. Mo kami igsoon nga niya may karon igsoon na kami ihangyo ko ikaw nga imong kasing-kasing sumala ni Rabay Yeshua na dili ka mapatig ka sa imong kasing-kasing kaning ngalan na. Okay, igsoon ko kay nanama sa tong bundok nakaila na mo ni si Rabay Yeshua mo ni ngalan niya sa Israel. Og maningkamot ko makakita mo ni Hebrew ni nga ngalan dili ni Bisaya nga ngalan. Pero na igsoon kay naagisugo ko may ani pagsangyaw niya kaya mong kasing-kasing dili patigahon. Ang among tuyo may ison, nangita kami ninyo, nangita kami sa among yung pangita. Mo kami karon niya midini na karoon ni basa ang balaan kasulatan sumala sa Biblia. Mateo 16 o Mateo 24:15. Matitiya na sa Hebrew. Okay. Dili umadto ka mo una sa mga karniro nga nawala sa banay sa Israel. Okay. Umadto ka mo sa mga karniro. Ang karniro na sa dili na pasabot nga karniro mayupan. Kita kamo nakadungog karniro mo og nagpatalinghog mo o dili niyo pagahiyon ng kasing-kasing nga nangita kami sa mga karniro sa banay sa Israel. Okay, atong tugutan. Ang Biblia na siya, Mateo sa tuhubad, matitiya ho, diya sa 15:24. Tawa na, o magbalik. Mateo 15:24 nangingon apan siya sa mitubag nangingon ako wala suguha kun dili ngadto sa mga karniro nga nangawala sa balay ni Israel. Okay. Ang gasulti ni Sion ka rin si Sion Japon, siya, nangita siya sa iya mga karniro nga nangawala sa Israel. Ay, mag-insa man din may karniro sa Israel. Sugsoon, sultian tamong igsoon, kani atong igsoon ng Israel na bahin ni Duha. No? Bahin ni Duha. North Kingdom o South Kingdom. Ang North Kingdom nakabilin niya Judah o Benjamin. 12 tribe of Israel na wala lang nabulo. Mo na kita migsoon na sagol ta dinhi. Bisan ikaw tinawag ka. Ano ka makaila sa maluwas diay nga tinuod. Okay. Nganong nangita migsoon? Kung siya may hinungdan din itami, nga kami nakasabot mas balang sultan, nagtuon ng may Hebrew yun, nga ngalan sa malaluwas. Okay.
Tugutan na to, kung sensa, na may Google yan, na may cellphone, i-search ninyo. When the letter G was created. Suwayin ninyo. Magkaingon mo. Kano siya man ikitukod himong letter G? G, isang jar ba? Isa may ngalan ng Hussein or George. Oh, mo na, G mo na. Igsoon, sultian tamo igsoon ang letter G na minto siya 1478 to 1524 to 1550. Pero wala siya ma-apply. Nga naman, sultian tamo igsoon ang King James Bible version na ay na-printed diya. Kung matanaw mo, makikita mo na. Okay, sa inyong isin sa Google, pwede ka po. King James version, 1611. Ang nakabutang nito may igsoon, diliin taon. Jesus. Subukan plano mo. Ang nakabutang nito, Isus Kristus. Sa ito pa, nawala ang Isus Kristus. Okay. Atong tugutan nga nawala, kay ilang ipang ilisan, tugutan sa ito, atong mga taon, kung kisa ito nawala at tinod. Isa may nagbubuotan yung nawala man. Ato kung basahon na malang sutan. Buhat, 4:6. O dito si Anas, ang labaw saserdote, o si Caipas, o si Juan, o si Alejandro, o ang tanang mga kabanayan sa labaw saserdote. Okay, imo matanaw mga kaparehas sa sacerdote. Ayaw ko suko ha, bisig na may pare ito. Ako kung ako'y gagang pare do ko. Obispo mo sa ko. Nagkasugli may ali kasuko. Ako nangita lagi ko. Ako gagang pare ha, do ko pare. Pero wala ko mo siya, wala ko lang mo yan mo daot kay ano. Atong pagtuo, atong ipangita ang turan. Okay. Sa ito pa, gisgom lang diya, para siyo o mga sacerdote. Manong dili lagi masangyaw ang alam ni Suwa. Atong masahon na palang sultan. Mawagyan po ng briskulo. Buhat, 4:16 o 17. Buhat 4:16 o 17 na nagaingon unsay atong pagabuhaton ini mga tawhana kay sa pagkamatuod usa ka ilhanan nga nabantog ang gibuhat pinaagi kanila nagipakita sa tubangan sa tanan nga mapurmuluyo sa Jerusalem ug dili kita arang makalimod niini apan aron dili na kini masangyaw sa katawhan atong pulgaon sila aron dili na sila magsulti sugad karon sa bisan kang kinsa ning ngalana. Okay, klaro kayo. Pati kalaro yun, ang malang sultan. Muna nga, maigsoon ko, tungod sa milagrong igihimo ni Rabbi Yeshua, makaayo siya ng sakit sa tao, makaayo siya sa buta, makabuhi siya patay. Ang nahitabo maigsoon, ang iyang ngalan libugan. Sumala sa balang sultan. When igsoon, nakuli, ang ngalan nga, Jesus Christus, Lihuban o Greek. Okay, Lihuban sa Latin. Ang Latin, nahubad. Ang Latin Vulgata, nahubad siya, 1455. Okay. Ang Greek nga Bible, 1514. Sa ito pamigson, ulahin na kayo. Okay. Atong tanaw. Kaya na kayo ang paghubad. Sakto ba ang paghubad? Sumala sa balaan ng sultan. Ato itong tanaw ang balaan ng sultan. Sakto ba? Ato basahon ng buhat 4:12. Buhat 4:12 ug diha sa lain walay naluwasan gikan kang bisan kinsa kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nagahatag kaliwala sa mga tao na diha kaniya mga luwas kita. Okay. Dili pwede humaron na igsoon ang ngalan. Dili pwede usbon nga ngalan. Sumala sa balatan kay ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa yuta walay lain ngalan gihatag kaniya ngalan. Usara ka ngalan, ang pumunta na nga mga daghan man, nahimo mangala, nahimo Buddha, nahimo Krista. Sorry kaya magsuna, sigutan na lang taki, kanina sa mong pagsibya, wala mi nagitubong daoton tamo, mga mo lang, kabalo mo, unsay kamatoran. Okay, atong tanawon nagsuon kay nanganan, nabawa naman sa atong katawhan na ngalan, dunay di tinuod ang ngalan sa maluwas mo si Rabbi Yeshua, unya karon nagsuon, Wato tagamay samahan. Ilang ko mo sumpay. Sumpay tagson. Last nga verse lang sa anak. Okay. Atong sampayan. Last verse nga anak. Lucas 24:47. Lucas 24:47. Lucas 24:47
ug sa iyang ngalan igawali ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala sa tanang mga nasod magsugod sa Jerusalem. Okay, klaro kayo no? Sa iyang ngalan ang paghinulsol o papasaylo sa mga sala, asa kasugod sa nasod sa Jerusalem. Pangutan na ka, anong Jerusalem mga brad? Anong din Jerusalem na? Igsoon, umutan na ka, naaya mong ipaghatag diya nga trucks, tawagan lang ninyo, para masagtan nyo. Kadiri, dili pwede kayo taas ang oras na diskusyon. Okay. Sa ito pa, ang paghinulsol sa ngalan, gagikan sa nasod sa Jerusalem, Israel. Dili gikan sa Greek, dili gikan sa Latin, dili gikan sa China, dili gikan sa Pilipinas. Sa ito pa, ang paghinulsol sa Jerusalem, kiningalan na gagikan sa nasod sa Israel, si Rabba Yeshua. Okay. Abanti na mission. Kung nalang tagwamay. Buhat 13:23. Buhat 13:23. Buhat 13:23 sa kaliwatan iniingon sa saad ang Elohim ang magagaw magpatindog halang sa Israel ug usa ka manuluwas nga si Yeshua. Okay, buti klaro ano. Magpatindog siya kung usa ka manluluwas nga gikan gyud sa Israel. Dili duha ha. Wala gyud yung nagliya ka duha ka manluluwas. Balik ka Ison, balik ka anong sabta na to? Balik ka wasa. Sa kaliwatan iniingon sa saad ang kagahom nagpatindog alang sa Israel usa ka manluluwas. Usa ka manluluwas. Dili gidaghan na manluluwas medyo. Okay. Okay na, nagkabatang verse siya. At ang lapot lang nagsun, abanti ta samahan. Okay. Ari ta 2 Chronicas City 14. 2 Chronicas City 14 samahan. Abanti ta. 2 Kronika 7:14 kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa kong ngalan magpamahinuksanon sa ilang kaugalingon ug magaampo ug mangita sa kong naw ug mutalikod gikan sa ilang mga daotang dalan nan ako magpatalinghog gikan sa langit ug magapasaylo sa ilang sala ug magaayo sa ilang yuta. Amen. Buti klaro ha may gusto. Ang malangutan. Ang akong katawhan magpatalingog sa iyang sa nanlan sa akong ngalan. Okay. Ang among bundok pagsuon imong masa sa mga banner. Ang iyang katawhan pagganlan siya ngalan dili gyud siya ngalan nga gihimo-himo sa atong mga kaigsuonan nga ilang ngalan. Okay. Ang iyang katawan pagganlan siya ngalan. Ang among bundok pagsuon na ngalan sa man na ang ngalan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Ano siya? Ang ngalan sa mahal. Katunan ninyo, Hebrew word ni, karipod, Hebrew word. Okay, sunod mag-show. Basaha ang Isaiah 23:3. City. Isaiah 23 City. Isaiah 43:7 ang tagsa-tagsa nga gitawag pinaagi sa akong ngalan ug nga akong gibuhat alang sa akong himaya ug akong giumol o nga akong gibuhat. Okay, ang gitataksa ko no magatawag siya ngalan. Kitang ka na. Kada usaha na to, magatawag siya ngalan niya Yahweh. Dili gyud pwede nga. Kita, okay lata. Okay. Hallelujah. Ito sa pagkiyon ni okay. Salamat sir. Okay. Sunod mention atong masahon ang Isaiah 22:6. Isaiah 52:6 tungod niini ang akong katawhan makahila sa kong ngalan usa sila makahila ni atong adlaw ako mao siya nga nagasulti ani karon mao man ako. Okay. Ang iyang katawhan di ay giuningso nga kita makailag yun. No, Megson, salamat kayo. Sa among pagsibya, Megson, kita nakatutog yung Megson na ngalan sa itong magaho mo si Aba Yahweh o iyang anak mo si Rabbi Yeshua. Importante kayo, Megson. Muna, balikon ko nga bersikulo ang pagyatag niya diya sa Hebrew 3:15. Last verse na lang. Kay musira na tamay siya. Okay. Hebrew 3:15 nag-ingon samtang ginahingon karong adlaw kung magpatalingog kamo sa iyang tingog dili ninyo pagpatig-ahon ang inyong magasikasing ingon sa paghagit
Okay, may igsoon. Ayaw ninyo igsoon nakita si Bayawi. Ang tagiyas ng kinibuhi, ang tagiya ay karon nagsangyaw migsoon, usa, ikaw, ug ako, naa sa katasan. Kini nga tong lawas migsoon, kaya itong kinibuhi, lumalabay lang ta. Karon panahon paniksoon na kita, nakakita ako ninyo. Salamat kay mga driver ta sikat yang ang inawgin mo, no? Dalaygon kayo si Bayawi nga mo. Kita lang siya nga mo tinawag diay. Nakita ang tao lumalabay sa ating kalibutan na importante nga kita mag-uban kaya importante nga kita sumala sa balangsulatan na kita makaila sa ngalan sa amahan o makaila sa ngalan sa anak. Muna make sure dawa man tayo na may connection hinagpan ka nga kamo magkapaminaw mo natin radio program sa DYWS matag Domingo alas 8 ato sa Navy manungog na niyo sa DYWS make sure. Muna, kita, kanungan mo yung maminaw mong mensahe, kung ikaw usa ka tinawag ni Mangyawi, kung usa ikaw nakaila siya ang ngalan niya mo si Rabbi Yeshua, ang amahan mo si Aba Yahweh. Dalagon, ining kagabiyon, dalagon, salamat na ikson, nagamo, napatalihok sa may namong mensahe, dalagon si Mangyawi, ining kagabiyon. In the name of Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Hallelujah. Salamat ni Lord Tony Sibay sa ibuhang gipalanog nga mensahe ka may tungod sa nangawalang karnero. Higala igsoon nining kagabion basin ikaw usa sa gipangita nga nawala nga karnero. Salamat sa imong pagpatalingog ug naginaot ko nga sama sa gingon ni Yeshua nga ang iyahang karnero maminaw sa iyang tingog ug nakaila ni Yeshua. Hinaot ko nga ikaw na panalanginan nining kagabion sa mga mensahe nga gihatag sa atuang mga wawaling nga ikaw nakadungog motuho punta kadto sa imong kasing-kasing ug sa imong unahuna ug magsugod ka pagpangita sa balaan nga ngalan sa amahan, sa balaan nga ngalan sa anak nga maogyoy naghatag sa tinuray nga kaluwasan. Hallelujah. Arita sa pagpatalingog sa katapusan nga pag-ampo nga atong ihatag ni Brother Israel Rubio. Hallelujah. Hallelujah. May mayaong abayawil ang mahagahong ni Abraham, Isaac ug Jacob. Salamat Aba sa imong gipadayag nining dapita Aba. Abayawi salamat sa dakong kaluoy nining dapita. Nakatong mga pulong nga imong gisapwag nining dapita amahan nga dili tumakaw ang amahan. Amahan katula kadungog sa imong pulong amang Yahweh. Tagay sila katingalahan nga sila makahuna-huna amahan nga dili ito nila palapason sa ilang nalabayan amang Yahweh Elohim sa ilang dalunggan o sakit o sa nakita amahan Yahweh. Salamat amahan sa imong gahong nagalamiton sa mga mensahedor amahan ining oras sa amahan padayon pang ini amahan sa pagsangyaw sa kabatuoran mahitungod sa imong tinuod nga ngalan amang Yahweh Elohim. Amahan, tabangi ang mga katauhan na wala pa makaila sa imong tinuod nga ngalan o wala pa nakaila sa tinuod nga ngalan sa mahal natong manuluwas nga si Yeshua Messiah. Amahan, tuguti nga daghan mga tao nga katauhan nga makaila makatawag sa imong ngalan o amang Yahweh o ni Yeshua HaMashiach. Amahan, tabangi, nga ang gahom nimo magalihok, mining lugar amahan, nga dili nimo pasagdan, ug dunay mga karnero amahan, mga katauhan nimo gigipagtawag, na minaw, pahumuka ang ilang kasing-kasing, na mudawat sa imong tinuod na ngalan, mudawat sa imong pulong ang Yahweh Elohim. Amahan, palambuha ang ilang kaalam, palambuha ang mga inosente, palambuha ang ilang kaalamahan na dili kini mapunan pa mo Yahweh Elohim. Amahan, tabangi ang mga tauhan, gining dapita, tagaay sila kaluwasan, na makabatong sila sa tinuod nga pagsimba sa imong ngalan amang Yahweh Elohim. Amahan, ipadayon kinamang Yahweh, gamita ang nakatauhan na imong pinili, gamita ang nagtawag sa imong ngalan, sa pagsangyaw sa imong tinuod nga ngalan, pagbalik sa pagsampit, kaimong balaan nga ngalan amang Yahweh, nga wala na ilain nga makaluwas
sa mga katauhan ng mga Yahweh. Amahan, salamat kayo in the name of Yeshua HaMashiach na atong manluwas. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Arita sa papatalingog sa tingog sa shofar. Baruch ata Yahweh Eloheinu melech haolam asher kedshenu b'mitzvota v'tshuvanu lismua kol shofar. Hallelujah. Bulahan ikaw o amang Yahweh ang magagahom, hari ka sa universo. Kinsa nagabalaan ka na mo pinagi sa imong mga kasubuan o nagatawag ka na mo aron kami magapatalingho sa tingog sa shofar. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sa pagkausa, may gabi kanatong tanan dinhi sa dapit sa barangay Buhaya, Lapu-Lapu City. Nagpasalamat kami kaninyo mga higala, mga igsoon sa inyong gamay igulungog nga inyong gipatalingugan ang mga kabiling pulong ni amang Yahweh pinaagi yarabay Yeshua.